Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Domingo, pitsa 12 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya na kita sa ikakatluag duha nga Domingo sa ordinaryong panahon. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 1 ngadto sa 13. Si Jesus misugilon og sambingay ngadto sa iyang mga tinunan. Niadtong adlaw, ang gingharian sa langit mahisama sa 10 ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga, apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punuglana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi inakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit, ania na ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang mga dalaga o giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, bahini kamig jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw kay dili na paigo ang lana alang kaninyo og kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan og palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Ug sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga og misangpit sila. Sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. O gitapos na Jesus ang sampingay sa pag-ingon, usa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, kumusta? Gikapoy na ka? Padayon lang sa pagtikang paabante sa imo nga mga lakang sa dalan nga naay Dios sa atong kinabuhi. Mamahimong gikapoy na ka tungod sa daghang problema nga imo karong gihambin ug feeling nimo ikaw ra usan nag-inusara, wala kay kastorya, kasumbungan nga makapaluag-luag sa gibating kahuot sa imong dughan. Igsuon ko ni Kristo, ayaw bayag buhi sa kutay sa pisi nga nagsumpay sa atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Hatagi og panahon ang imong kaugalingon sa pagpahulay, paghinulsol ug pagampo sa Dios. Dasiga ang imong kaugalingon nga mubangon sa imong pagkadagma ug hinumdumi kini nga ang Dios dili ka maong mupasagad kung kita kaniya andam lang moalagad. Ug ang Dios mingon, ibubo ang tanan nimong paningkamot sa kinasingkasing nga paagi sa akong atubangan. Ug ayuhon ko ikaw, ug hatagan ko ikaw sa tinud-anayng kalipay ug kinabuhing puno sa kalinaw. Amen.